Sir? Oh, O man na nimo inom ang imong tambal o ang imong mga vitamins? o karon ba lang yun? Pag-abuti mo, bago-bago naman. Sige ba no? Bilib kay ko nimo Miss Abilio. Judy na lang, sir. Dali ara nimo nakatimaan sa akong apelyido, sir, no? Kalois Ginoo. Maay man gyapon akong memorya, bisan tiguang nako. Kibaw ka, sir? Dili pa man katiguwang. Kung marihab lang ka, sir, mubalik na ang imong kapiskay. Ligon pa man ka ba? At pastilan, Judy. Kinirag yung akong arthritis. Murag yung diferensya na ko, munang dagdimal. Mo nga, usahay, sakit kayong ilakaw ang akong mga tiil. Tungod ini. Sir, kung salig ka na ko, i-rehab ti ka. Oh, ato lang ko nang i-massage ang imuhang mga tuhod. Matag buntag, og hapon. Unya, herbal lang atong gamiton, sir. Nya, mapalit ko dito sa carbon. Mapalit ko gabon para mo atong gamiton sa pag-massage sa imong mga tuhod. Nindota ng imong na iha. Pastilan, malipay kog maayo kung mabalik ang kapiskay sa akong panglawas. Sige, sir, ha? Ato na yung sugdan, sir. Unyang mga hapon-hapon, sir. Mag-practice ta. Unya ako i-massage ang imong mga tuhod. Basin pa di ay manumbalik ang imong kusog. Oh. Nindot ka ng imong nahuna-hunaan, Judy. O ilho na ko nga dako ay utang buot ako nimo kung imo kong katabangan. Way sa pa yan, sir. Mayong adlaw, sir. Ni ako kay makikita ko sa akong apo. Kasi nga sa mga pumisis. Leo Delfino. Bade. Ataraw ba ng taga? Maliho kong pirma ni Mrs. Dinhi, sir. Kulay ubanin mo dito ka maliho dito. Salamat, sir. Ikaw sa brad. Maliho kong pirma. May. Usa na, uy. Nganong nanulis ka man? Usa na. Na-frame ako. Amina mo. Huwag ako iasoy ang tanan. Onsay, Sorry. Di ako ano pag-uli sa kwarta. unsa? Unsay? Iuli ni mo ang kwarta? I'm sorry, ma'am. Nakuha na kamay. Pero, di mo ko madawa sa konsensya ko. Kaya tungkol na ng kwarta ha. Nakaguba ko bakti ayon. Mao nang ako nang iuli. Aron makapahuwan ako sa konsensya. Guard! Guard, tama! Sunod na nga! Guard, kawatan ka na naman! Guard! Guard! Dali! Doon sa ka, ma'am! Hello? Hello, Chip! Di, kawatan ka na sa soon! Gihot ako! Di, sa Medcover Group of Companies! Sa opisina ni Calder Medcover! Guard! Guard, pagdali! Kawatan! Guard! Dali, guard! Kawatan! Sige, dali, kawatan! Sige! Sige, sige, guard! Tanawag, guard! Nandiyan siyang pistola! Kawatan ka! Kawatan ka na ko! Pagkuhan! Sorry, ma'am! Usa ka sa amin! Tinuod ka na tanawag kwata! Ako ka na kwata! Laiba ako pagka di ko kawatan! Ha! Sige, guard! Tingali pa ka dyan dito, wala! Sige! Ma'am, di
ngayon ni anak kasalbahe si Ma'am Carmen. Wa sa kong magtuo la. Mao yung buhaton din ako. Wa ko magtuo ngayon ni anak kasalbahe si Ma'am Carmen. Hain ka man. Wa sa kong magtuo lang nga mao yung buhaton ako. Kakangitan ko. Kung wa kaysa, dilik angay mahadlok. Bitaw bay. Salig lang gid sa Dios. Dili kanya pasagdan. Di ko na ebidensya ni Ma'am Carmen batok na ko la. Gigamit ang kwarta nga akong giuli niya. Kung hibawan pa, may pagwa man nimo iuli ang kwarta. Dili lang ta magpakawas paglaom bay. Mao na ang gibuhat ni Ato bay. Siya na preso si Papa. Wa mi mawadlig sa paglaom. Pero hain naman ron si Papa. Pagkikitaan ko ka ng giingon mong Ma'am Carmen. La, ayun na lang. Tingaling ikaw yung masunod. Kung mabiktima siyang kasalbahis. Unya, unsa man di atong buhaton? Wa man gani tay kwarta ang ikabayad sa abogado nimo. La, Ako'y mangitag pagi bay. Kung gikinahanglan, balikan ko ang trabaho kaniadto. Para lang gyud nimo. bay, ayaw. Di ko gusto nga mabalik pa kasi mong trabaho nga illegal. Una lang pagi bay. Aron mapiyansahan ka. Ug makakuha tag may mga abogado. Oh, pero di ko gusto nga mabalik ka sa mong trabaho, ha? Salit ka sa Ginoo, bay. Mulot pa ko ra ang tinuod ng hostisya. La. Uy, sala. Kumpadre? Oh, gusto ko, kumpadre, nga masilutan siya sa pagkabilanggo hangtod sa iyang kamatayon. Sir B, ang Pero- binang imuhang sungkod. Pero, Jud, muro magmisuol kung apikas na kong tuhod. Hinay ug lakang sa imuhang mga tiil. Sige. Sige. Eh pa, Kinahanglan mabalansi na nimo imuhang paglakaw, sir. di amang sakit nga karon. Kariyon na nako. Oh, sige. Sige, hinay lang. Oo. Oo. Murag pagahilan tawan ko na. Ang mga kasakit na laya ng bayan. Kung dili siya maugtas sa konsumisyon. Kung di siya mamutos, mamatay siya sa konsumisyon. Ilabi na iha. Kung mataw na unya ang bata na mao'y gituhuan ni Ramil nga anak niya og sa iyang kabit. Kalibutan ta kahibut nganong managlahita sa dalan nga atong gilaktan na nagsubay sa laing agianan unta usara kini kay usara ang atong kalibutan apan ug nganumang gimbutan sa kahitasan nay hain ka man nganong nahanaw ka ning kiliran paghandom mo maoy giantos ko